Gitangtang na sa buwatan sa Comelec ang mga lungsod ng syudad sa Misamis Occidental nga nabutang sa election of areas of concern sa nagsingabot nga Mayo 12, 2025 nga national and local elections. Kini ang giyapanayag ni Atty. Belber Alidas, Provincial Election Supervisor sa Misamis Occidental nga wala na mga lugar sa lalawigan nga gibutang sa areas of concern sa Comelec kuman ang bag-uhay lamang nga nagkandak og assessment ang Comelec kuman ang PNP o nga Philippine Army sa lalawigan o ginanasuta nga walay mga kasikas o ang mga dili init ang intensa sa political rivalry. Pasabot nga dili usab init ang sitwasyon. Gani pipila sa mga lungsod sa lalawigan ang wala may kontra inugdan nga gitangtang na ang areas of concern alang sa lalawigan sa mga lungsod ng syudad sa Misamis Occidental tungod sa malinawon ang tibok Misamis Occidental. Base kini sa assessment gila nasuta og nahimo na green category sa lalawigan apan bisan nga green categories dugang pa ni Atty. Belber Alidas nga uban sa mga ahensya nga naghatag seguridad sa eleksyon. Wala usab sila nagkumpiyansa o ginagyapon nga ginatutukan ang mga posibleng sitwasyon sa lalawigan ilabi na sa nagsingabot nga kampanya sa national o local nga mga kandidato. Apa sa panahon na nun ay mga mahitabo ang posibleng musaka ang alert category sa sitwasyon sa lalawigan sa monitoring sa Comelec. Ano ang timi kamahin payag ni Atty. Belber Alidas, Provincial Election Supervisor sa Misamis Occidental. So based on previous elections, ang kuan manggod Misamis Occidental was declared under Comelec control na ay mga various hotspots or areas of concern. And we re-evaluate sa provincial level last January 20. So kita sa ato ang provincial director ni Colonel Maglio o si Colonel Boticarbio sa AFP nagkandak assessment. So far wala may kasikas, no. Dili kayo intense ang political rivalry sa karon nga eleksyon. Then we decided nga walay green category sa gid ang Misocc. Pero gitangtang na to. Pero although green, dili gyapon na magkumpiyansa ato gyapon tutukan. But we are from time to time evaluating kay daily man taga pangayog report sa atong opisina kung unsay nangahitabo o are there any election related incidents na hitabo sa ilahang mga EOR, areas of responsibility sa atong mga election officers. Ang pahayag mismo sa election Provincial Election Supervisor sa lalawigan sa Misamis Occidental, Atty. Belber Alidas sa paghatag og mga update labi na sa mga lungsod ug syudad sa lalawigan sa Misamis Occidental alang sa paghatag sa pagpagandam sa nagsingabot nga eleksyon sa Mayo 12, 2025. Alang sa DX na disiman juga balang na disiman, Dominic Manuel, Rod Kini Cheer, Danang sa Nagbayad.